Gikasuhan na ang tulo ka sospek sa pagpusil patay sa igsuon ni re-elected Mayor Monet Federizo sa New Correlia, Davao del Norte. Sumala ni Davao del Norte Police Provincial Office spokesperson Police Major Anjanet Tirador nga kasong murder ang gipasaka batok sa tulo. Ang mga sospek anana sa kustodiya sa New Correlia Police ug wala na mihatag og pahayag. Ang usa sa mga sospek nga samdan stable na kinsa anaa pa sa ospital. Busa sumala sa kapulisan, case solved na kini. Kay namduman nga nag-abot ang mga sospek ug ang biktima sa barangay Misaoy ug nagkabikil rason nga nagkaengkwentro niadtong kadlawon sa adlaw sa eleksyon. Ang igsuon sa elected mayor naigo sa ulo. Nadala pa kini sa ospital apan namatay pagkahapon sa susamang adlaw. Ang tulo ka sospek supporters matud pa sa kaatbang ni re-elected Mayor Federizo samtang ang biktima igsuon sa mayor. Busag i-classify sa PRO 11 nga suspected election-related ang insidente. Girekomenda sab nga ibutang sa yellow category election area of concern ang barangay Misaoy.